ABS-CBN Regional. 30 taon ng lilingkod sa buong Pilipinas. Panguna sa pamilya, tunga na sa barkada, mga lapas na balita, mga storyang makalingaw. Muntag na kapamilya, di ana ang kasadya, at kung sunda ng adlaw, tara na, sabay na ta. Maayong muntag kapamilya, maayong muntag kabarkada, maayong muntag tana, maayong muntag Mindana. Maayong muntag kapamilya, maayong muntag kabarkada, maayong muntag tana, maayong muntag Mindanao. Maayong muntag Mindanao, July 31, 2020. Matanaog doon na itong sugato ng adlong Biyernes sa mga balita o impormasyon. Last day na mga pamilya sa bulan sa Hulyo o pa-weekend na sab. Pagunta, kanunay na itong ampingan na itong panlawas o as much as possible, stay at home kita kay nagihapon ang hulga sa coronavirus disease. Karong buntaga, syempre makauban sab na ko si Justin. Just, may buntag ganin mo. And maayong buntag sa imo, Hernel! Maayong buntag mga kapamilya! O happy Friday! Siguro no, kung pre-COVID days pa ni ang ato mga kapamilya karon, nagaplano na sila sa ilang mga plano karong weekend kung asa ba sila maglaag. Pero mga kapamilya, mas maayong mag-stay at home na lang ta para luwas tayo. Siyempre, padaya na sa pagtutok din sa itong online streaming sa Maayong Buntag Mindanao. Ayaw kalimot sa pag-like, comment, and siyempre pag-share sa atwang stream. Yan ang good news kapamilya, kay karong adlawa gineklarang regular holiday sa tibuok Pilipinas, kaya nga itong makaigsuon ng Muslim Chas, nagsaulog sila sa Eid al-Adha o Feast of Sacrifice. Oo, gipirmahan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang Proclamation number 985 nga ang petsa gipili sa National Commission on Muslim Filipinos. Kabalo ba mo nga ang Eid al-Adha o sa duha ka pinakadakong piyesta sa Islam nga ang usa o sa niana ang Eid al-Fitr paghandom sa sakripisyo ni Abraham isip pagtuman sa sugo ni Allah. O kasagarang mahitabo ang ingrande nga piyesta kuyog ang pamilya o mga higala ni ining Muslim festival pero karong tuiga walay panagtapok tungod sa COVID-19 pandemic. Trivia lang no, Chas, o kapamilya sa bana-bana sa NCMF. Mabot sa 10% sa 100 million o kapin 100 million nga populasyon sa Pilipinas ang naglangkob ni ini mga Muslim. Kasagaran din ni Chas na din sa tuwa sa Mindanao. Sa Western Mindanao, ingon man sa Central Mindanao. Pero ikaw ba, Chas, unsa imong mga plans karong long weekend? Murag tulok-adlog yun ni kining magpahulay lang siguro tanong. Unsa imong mga plans? Oh, actually, dili man ma-apply sa kuha ng long weekend hurdle kay since naka-work from home and gihapon ko. Pero siguro, kung wala lang ning COVID, no, baka lag-lag no, data. Pero karon siguro, maglaban na lang, din sa balay, dili lang yun ta, magtanong mga movies or mga series. Ikaw ba, Hernan? Siguro, mag-work gihapon ko, samtang naapan, no, kay basing sa man sa August, weekend na lang ta pero di ba? So kana lang siguro magpahulay lang ta and of course mag-work gihapon kay Friday is work day gihapon na sa tuwang mga journalist o nasa media, di ba? So ang katong long weekend usually mag-apply lang ni sa katong mga nagtrabaho sa gobyerno or sa mga private sector. So kana dapat suliton gyud ang long weekend o dili magsigla tagaw maglaglag ha dapat kumugawas man, dapat protected ta always kaya naghihapon ang hulga sa COVID-19. Kapamilya, good morning sa itong mga viewers nato this morning sa itong online streaming sa MBM. Happy viewing kang JB Baluma Ranoco. Willing daw siya to be part of the regional volunteer for Pirma Kapamilya para sa People's Initiative Law. Daghang salamat kapamilya. Og si Geno Lasquite. Good morning MBM. Watching from GSIS Heights Subdivision sa Matina, Davao City. Okay, ni si Vicky Bebeloni. Good morning, Southern Mindanao. I'm happy to watch every day your program. Be safe and healthy always, kapamilya. Watching from Las Vegas, USA. Uy, salamat po. Si Joanne Ayap, watching from Saudi Arabia. O si Sheena Ebaga, good morning, kapamilya. Laban lang, kapamilya. Daghang salam. O kaganina, Chas, nag-isgot ta sa long weekend. Usabay nindot nga, ihikay nga pagkaon. Labi na nga doon na tayo time karon nga magsitag luto-luto over the weekend.
Oh, since agad ka na to, Hernal, naka-stay at home or naka-work from home, kung hindi man talagang galing magluto din sa panimalay, dagan ka na to. Ang gusto gin nga mag-order online ng mga pagkaon, kaya dagan sa mga laming nga pagkaon online. Kaya ikaw ba, ang sabay mong hilig i-order online? Ako ang hilig i-order, siguro ka ng mga pang-snacks o mga milk tea or unsa pa ba diha. Muna yung mga uso ka ron nga-order sa online, no? Labi na nga naka-stay at home o ang uba naka-work from home. Pero diri sa opisina na to, medyo layo-layo ta sa mga kaning mga mapalitang pagkaon. Hindi ta pwede mo kagawa. So, mas maayo yun nga magpa-food delivery, di ba? Oh, pero speaking of ka ng mga pang-snackser na laki na itong i-feature ka ron, dili lang kinisya ka ng usual nga pandesal nga itong naandan kaunon. Tungod kay kanina ay version nga gipa healthy, kay healthy ang gisagol ni ini. Kung sa kini, sayron na to. Dugay nang nauso ang pagpamaligya sa social media o bisan unsang gamit. Karon daga na sab ang pwedeng mapalit nga pinasahi nga mga pagkaon online. Usa sa mga gikonsiderang quarantine comfort food, ang ubi cheese bread. Kung asa, ubi flavored ang pan with cheese as palaman. Pero kabalo ba mo nga gi-level up pa sa usa ka dabawenya ang atong paboritong merienda? Kay gipalamanan niya kinig kalabasa. Mao kini ang malunggay squash bread sa usa ka baker nga si Ayana Noel Villanueva. Very healthy kini tungod sa palaman nga kalabasa nga dili lang pampatami sa lasa. Apan maayong kakuhaan sa vitamin A nga makapalinaw sa mata. Makatabang sab kini aron baskog og lig-on ang atong mga buhok og makapaubos sa risgo sa cancer. Perfect sab nga kombinasyon ang sagol nga dahon sa kamunggay, din iladong makapaboost sa immune system og dunay antioxidants nga makaprotekta batok sa pagkaguba sa mga cells sa atong lawas. Daghan sa mga parents ang nag-struggle kung unsa ang pagpakaon og gulay sila mga anak. Kay kasagaran sa mga bata, dili mo kaon og daghan basta gulay ang sudan. Ingon ana pud ang na-experience akong mama sa una. Muna, every merienda, instead of eating unhealthy food, nagkaluto akong mama og squash jam aron ipalaman sa among pan. At first, wala mi kabalo nga gulay na dayta mo ginakaon. Kay lami og tamis ang iyahang lasa. And na-realize pod namo after ato nga ang gulay lami daay siya og nagasud-an na pod mi og gulay karon. Dugang pa ni Ayana nga maayo kini alang sa mga chikiting nga dili hilig mo kaon og gulay. Kay sigurado ma-enjoy nila kini nga dili mapansin ang gisagol nga kamunggay og kalabasa tungod kay lasang tamis kini og duna say gamay kagumkom. For our malunggay squash bread, we only use real squash for the filling and the dough has real malunggay leaves in it. Ang amo filling is very thick and creamy because we put milk and sugar in it. Muna siya ang mas nagapalami sa amo ang squash filling. This is perfect for people who are health conscious and for those who wants to enjoy bread but on a diet. Ang mga gulay nga sagol ni ini ginapalit niya sa mga lumad nga mag-uuma sa layong dapit aron dili nila kinahanglan pang mobiyahe padulong merkado aron ibaligya ang ilang mga giani. Og kay paboritong merienda kini ni Ayana adtong bata pa siya. Both sab niyang ma-share kini sa uban ilabi na sa mga health conscious. Maong gi-level up niya ang typical nga pandesal aron mahimong mas malasa og syempre healthy nga mas ma-enjoy dili lang sa mga hamtong apan ilabi na sab sa mga chikiting. Ayan, maugin ang mga ginapangita sa itong mga kapamilya no, kanang lami na niya healthy pagid kaayo. Oo, tama ka diya, Chas. Murag lami ba niya nakatilaw na kaning nga kamunggay o kining kalabasa nga nasa pandesal? Ako natilawan lang sa una ka itong pandesal nga nasa yung malunggay. Di ba mo itong grabe ka, uso to diri sa Davao City. Ato grabe gani ang mga kanang mga friends na ako, nagapalit yun sila. So ginapatilaw nila. Ato pala ako na-try kani, wala pa. Yan, lamian good ka na siya. Atong tilawan sa sunod, no, kanang pampamahaw na to o pang merienda. Kining kamunggay o malunggay o squash pandesal. Saltang good morning sa pag-usab sa itong mga viewers din sa itong online streaming sa MBM, si Tata. Tata, Galasanay, Kalinaya, maayong buntag sa inyong tanan. Watching all the way from Bislig City sa Surigao del Sur. Si Chichi Mordeno, maayong buntag sa inyong tanan. Si Sir Dean Ortiz, wow, ang kinakusgang spokesperson sa DPWH 11. Good morning guys. Og si Mark Lloyd Rojas, watching here at Barangay Mandug. Oh, mayong buntag pod kang Grace Sato. Pag-greet daw siya. Happy birthday kang Romy Blanco from Sato family. Happy birthday si Romy o si Maribeth at Tagyamon. Kapamilya forever. Dagang salamat.
Si Arn Resters Y. Bagyo Digan. Good morning, kapamilya, watching from Agusan del Sur. O si Lovely Lenares Yap. Magandang umaga sa inyong lahat, watching from Samal Island. Ayan, kapamilya, padayin lang sa mag-post sa inyong mga comments, mga greetings, mga pa-shoutout pa niya, bisan unsa. Karon ato ang kayon niya, ato ang i-air ka na din sa MBM. Kapamilya, din sa taas sa mga nagbagang balita. Balikbyahe na ang mga bus gikan Davao City paingon sa Caraga Region sugod ugmang adlawa. Napulog ka mga van sabang gihatagan ng special permit sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board aron makabiyahe sa magsaysay Davao del Sur. Si Andorina Causon sa nagbagang balita. Mingaw ang Davao City Overland Transport Terminal. Gamay lang ang nagtorno nga bus, menos ang mga pasahero. Busa, nilarga na lang ang ubang bus, bisan wala nakabot og 50% ang pasahero. Pero gilauman na mapuno-puno na ang base sa bus sugod sa Sabado. Human giaprobahan ang interregional route paingon sa Caraga Region. Balik operasyon na ang 50 ka bus units. 20 ka bus ang mobiyahe sa Butuan ug Surigao ug napulo sa Tandag. This is because daw ang Caraga Region nag-open na sa ilang boundary, no? Kaya remember, ang Davao Region open na siya for any inter-regional route. But ang naka-hinder lang was because ang atong mga regional, neighboring region regions, kaya wala pa sila nag-open sa ilang boundary. So that is why, hindi ko yan, no? Ang paabian, i-consult pa nila ilang mga respective regional inter-agency task force. Tungod gilauman nga mudag sa mga stranded sa Davao nga muuli sa Caraga, mas mahugtan pa sa DICOT management ang safety protocol sa terminal. Hasta ang schedule sa biyahe sa bus, sanglit ang northbound bay pa ang pwede magamit sa karon. Atoa na po ning i-arrange ning ato ang bagong 50 units na po nato nga bus for Caraga, buses for Caraga. Kay tan-aw na po nato ang ilahang schedule aron ma-divide na po nato or ma-insert nato sa ato ang northbound bay. It's because until now wala pa magdoy go signal sa ato ano kung ang ato abang LSI is ipaundang ba or padayon pagyahapon. So ang ato ang southbound bay is reserved yun na nato. Gawas sa Caraga Region, napulo ka van ang magbiyahe gikan Digos City paingon Tacol, Bansalan. Human gitagan og special permit sa LTFRB 11. Na-request sila na mag-butangan ng public transport sa ila. That is why nag-drop out me o the survey and of course among the study, no? But so ang outcome, we propose a UV route gikan sa Digos City, Balagan sila, going to Tacol magsaysay. Ginatunan karon sa LTFRB ang request na point-to-point route gikan Davao City paingon sa Cagayan de Oro. Andorina Causon, ABS-CBN News. Gibaha sa miaging gabi ang ubang lugar sa Davao City hasta ang pipila ka mga lungsod sa Davao del Sur tungod sa kusog ng mga pag-ulan. Wala hinuoy dagong danyos nga naitala o natala hatod sa pagbaha. Si Crislyn Bolosan sa nagbagang balita. Kusog ang banla sa tubig baha sa Purok 11 Tibungko, Davao City. Dungan sa bundak nga ulan, gani dunay mga kalsada sa buhangin Davao City ang dili na maagian sa mga sakyanan. Sa ubang lugar sa sudad, sama sa Jade Valley, buhangin, nga bahaunon nga lugar, mitaasab kaayong level sa tubig. Sa Sarfil, Agdao, misulod pa ang tubig baha sa Kabalayan. Nangabasa o nahulom sa tubig ang appliances sa mga residente. Doon na sa mga bata nga nangaligo sa kusog nga ulan. Sa impormasyon sa City Disaster Risk Reduction Management Office, gibaha ang buhangin area, partikular sa La Verna Diversion Road, kay nagmalfunction ng water pump sa DPWH nga makatabang unta sa pagpahuba sa baha. Na kaya mga nasinati ng mga street floodings, no, sa mga areas nga katong mga low-lying area dito sa may La Verna Diversion Road, naputiri sa buhangin underpass kay naguba daw ang DPWH, guba ang ilang water pump. Mo na siya nag-tuyok sa tubig kung may mga pag-ulan anang diya sa may underpass.
Pero wala na magpatuman og preemptive evacuation sa mga residente ang CDRRMO, kaya naalang sa safe level ang tubig sa mga sapa. Wala pa mihubas ang baha sa pipila ka mga lugar. Nasinati isab ang pagbaha sa ubang lugar sa Davao del Sur. Sa magsaysay, taas ang level sa tubig sa kalsada nga ginaagian sa mga dagkong truck. Sa Astorga, Santa Cruz, gibaha isab ang ubang balay. Sa Digo City, nga gibahaan niya itong milabayang mga simana, wala makasinati kay hinay rang ulan, pero nagapagawas lang og advisory ang CDRRMO para sa mga residente nga mahimong alerto kung kinahanglan ng mubakwit. Chrislyn Bulosan, ABS-CBN News. Nagpositibo sa COVID-19 ang duha ka mga sundalo o pulis nga taga Davao de Oro. Ang mga pasyente na assigned sa lain-laing lugar o naka-quarantine na karon sa ilang mga isolation facility. Si Claire Cornelio sa nagbagang balita. Si patient 78, usa ka pulis, 23 anyos nga lalaki o taga Mungkayo, Davao de Oro. Sumala sa Davao de Oro COVID-19 Task Force na assigned sa Davao Occidental ang pulis o digto na sabsiya nagpa-swab test o migawas ang resulta nga positibo siya. Posibleng nakuha niini ang sakit samtang naka-duty. Gisiguro sa Mungkayo LGU nga walay natakdan ang pulis kinsa nakauli pa sa ilang balay sa Mungkayo ug duha ka adlaw ayha niya nahibaluan nga positibo siya sa COVID-19. Kami sa Mungkayo nagkandak day mi og contact tracing. So karon naa sa barangay isolation unit ang maginikanan katong adunay direct contact sa nagpositibo. Nga karong adlaw pud ang paghitabo ang swab testing sa iyang pamilya. Samtang laing duha ka mga sundalo sab nga taga Davao de Oro ang nagpositibo sa COVID-19. Si patient 79, taga Mawab, nga na-assign sab sa Davao Occidental, una siyang nagnegatibo sa swab test, apan sa ikaduhang swab test ni ini, nagpositibo na siya sa COVID-19. Og si patient 80, 31 anyos, lalaki, taga Montevista, nga nakadistino pod sa Davao Occidental. Silang duha, dugay na nga wala makauli sa Davao de Oro o posibleng nakuha niini ang sakit samtang naka-duty sa Davao Occidental. The two men in uniform are from the Armed Forces of the Philippines. I was told that these two individuals are governor's close-in bodyguard. Close-in bodyguard, okay. Of course, there's an implication for that, no? Yes. What happened now to the governor? I do not have any information. If this is really true, that is a close-in bodyguard of the governor. Ang kuan ani, with all likelihood, dito na nisang atakdan. Ang mga pasyente, pulos asymptomatic, ugnaan na sa mga isolation facility. As of July 28, 48 na ang active cases sa COVID-19 sa Davao de Oro, ug 33 niini ang nakarecover na sa sakit. Claire Cornelio Marino, ABS-CBN News. Gikalipay sa mga healthcare workers ang Advanced Nursing Education Act na maghatag og dugang oportunidad sa ilang trabaho nga buot maduso sa Administrasyong Duterte. Si Louis Angchay sa nagbagang balita. Dakong papel ang gihuptan sa mga medical frontliner karong dunay COVID-19 pandemic ug pipila na kanila ang natakdan sa makamatay nga virus. We need to create National Disease Prevention Management Authority. Sa sona ni President Rodrigo Duterte niya do Lunes, special mention ang healthcare service. Ilabi na karong nagpabiling taas ang hulga sa COVID-19. Busa naglaom kini nga mahimong balaod ang Advanced Nursing Education Act nga una nang giduso ni Senador Bongo nga nag-inganyo sa mga nurse nga magserbisyo sa nasod pinaagi sa Community Integration Program nga i-appeal sa CHED curriculum. Ingon man ang pagpausbaw sa ilang sweldo, trainings, seminars o guban pa. May mga profession na they would require, I think it's necessary, they would require them to come to Manila to retrain and for another round of expenses. Itong mga seminar na ito dapat mahinto. I don't know in other provinces. We hail our health professionals as heroes. Now is the time to pass the Advanced Nursing Education Act.
sumala sa third year nursing student na si Rica Optana. Gawa sa mga oportunidad nga mahatag sa mga nurse, paagi sab kini nga mahatagan og solusyon ang nagkagamay nga ihap sa mga nurse nga magserbisyo sa mga Pilipino. If nurses are paid tantamount to their workload and number of hours, there will be a great chance for every Filipino nurses to work and to stay in our country. For me, I agree to our President Rodrigo Duterte na mag-go on different clinical exposure and immersions. Buot sab nga iduso sa Administrasyong Duterte ang Medical Reserve Corps sa nasod, isip manpower galing dunay umaabot nga krisis sama sa pandemya. Louie Angchay, ABS-CBN News. Ugmaw ka tong naglangkob sa mga nagbagang balita. Daghang salamat. Mga kapamilya, Friday na og online kamustahan day na sab. Ug karong ulahing adlaw sa bulan sa Hulyo, espesyal ang atong mamahimong bisita karong adlawa. Siya ang Miss Bikini Philippines 2017, Top 16 sa Miss Earth 2018, second runner-up sa binibining Davao del Norte 2019, ug karon siya ang morepresenta sa Davao del Norte sa Miss Universe Philippines pageant. Mga kapamilya, kauban nato karong buntag si Miss Weang Ahmed. Maayong buntag sa imo ha. Maayong buntag. Ay, kumusta ba karong panahona unsa ba imong gikabisihan? Okay raman karong panahona. Focusing lang on the activities for Miss Universe Philippines Rosal. So since kaniyano ka nang daghan jud kaayo ang mga kababaihan karon na into pageantry na gyud, ikaw ba paunsa yes. Baka nga nagsugod nga kanang nainganyo ka sa pag-apilog mga pageants? Actually, I was 16 at the time, 2016 sad ni na panahon. Unya na ra sad nag ano so ako nag-ask if pwede ba ko mo join for mo chat ng Bangterohan 2016 sa Davao City. Ni appeal na lang ko kay sayang man gyud ang opportunity unya para makagawas ko sa akong comfort zone ba. Maana-ana. Yes, of course. Baka ngayon mapod ka ang mahimong beauty queen yun. Pero okay, ikaw ba, kanang kinsa ba ang imong mga inspirasyon or unsang inspirasyon ikaw dun na sa bakay gina-idolo ng mga beauty queens? Of course, syempre akong idolo si Catriona Gray and Juzi Bini Tunzi, ang current Miss Universe last year po. Ayan. So karon ba unsa ba ang imong mga preparations nga imong ginabuhat especially nga mo sabak na kaani nga Miss Universe Philippines? So Miss Universe Philippines is not only beauty based but it is also an advocacy and platform based pageant. So among activities and preparations again himo karon is related sa MUPH's advocacies and platform sad. So the preparations that we made was we collaborated with Davao Non Talents and products such as the Musa fabric, the first ever fabric to be recognized here in Davao del Norte. And we also collaborated with a visual artist, Sir Mark Ofianga, who painted actually my national costume. And aside from that, we also highlighted coastal areas here in Davao del Norte. Before the lockdown, we actually had time to shoot Samal Island and then also the night market of Tagum. So, you know, showcase jud namo tanan dito sa Davao del Norte. Well, mao magi na pinaka-importante no as a representative sa Davao del Norte nga mapakita nimo ang beauty sa lugar sa tibuok ka nasod. And of course, do na may pressure sa imong part ilabi na nga kanang from local pageants karon national pageant na yun. Or is this your first national pageant par dili sa? Dili man sad kay naka-appeal man kog Miss Bikini Philippines and also Miss Earth Philippines. So, nasad pressure of course because you're representing a province. So you have to really do your best. You really want the province to excel and you really want everyone to know and see the province as what it really is. So of course there's pressure pero chill ra sad ta og meron talaga tayong trust because ang galing po kasi talaga ng mga mentors and coaches ko rin po talaga. And also of course dahil rin po sa support. So, mao man importante no nga dili lang sabta ma-pressure, dapat be yourself lang gyud during that pageant. And speaking of that, kanus-a ba ang pageant o paunsa ang mamahimong system ani especially nga naata karon ginato ba nga COVID-19 pandemic? So, of course, ginarespeto jud sa yung organization ng Miss Universe Philippines yung lockdown and quarantine. So, ang kanilang plano karon is half the duration of the pageant is virtual. So, nami series kung saan pinapakita namin yung preparations namin as candidates. And then also to represent our provinces as well. So you'll have a look into what as candidates are doing during this quarantine. And then we'll also be helping
Okay, as the point of this series is also to help our beneficiaries and to help people in need during this pandemic. So that is the half, and the coronation will be on October 25th. It's still in a venue, pero ang venue na to is kami na sa candidates og ang judges. So maura ang sistema na gibuhat nila. Or at least para safe po ang tanan, di ba? Yes. Karon mo na ni ang imong hangin time para manawagan ka sa imong mga kauban or mga friends ni mo sa Davao del Norte, imong mga kababayan din ha, nga supportahan ka sa imong journey. Hello everyone! Thank you so much for the support and please continue to support my journey to represent our province, Davao del Norte. Please follow also all social media pages of the Miss Universe Philippines and please follow my IG and my Facebook page, Wam Ahmed for Davao del Norte, Miss Philippines, so that you could all be updated and you could all see our journey as well. Ayan, lastly, yung sabay mong mensahe sa tanan, labi na karon nga natay ginaatubang ang kining COVID-19 pandemic. Always stay safe, follow the rules and regulations, and always pray to God. Ayan, dagang salamat, Wam Ahmed, ang ato ang Miss Universe Philippines, a candidate na magrepresenta sa Davao del Norte. Mga kapamilya, ato ang suportahan ng iyahang journey. Pag syempre, God bless sa imo and good luck sa imo. Thank you po, Apa. Thank you so much. Kapamilya, sa atong ulahing hugna sa mga greetings dinhi sa MBM online streaming, si Ariel E. Chavez, maing buntag diha, sir, watching here in Gizan, Saudi Arabia. Okay, usa. Good morning, Hernal Tokmo, watching here in Japan. Salamat, sir. Pero di ko ka-mention sa imong name kay naka-Japanese characters kini. Salamat po. Ayan, si Harry Smith, watching from United Kingdom. Si Julius Carulio, good morning, mayong buntag Mindanao. O si Estrel Ampig, mayong buntag Mindanao, watching from Bangkal. O si Nida Kokilia Barwiran, mayong buntag Mindanao. Kapamilya, daghang salamat sa pagtutok sa itong online streaming dinhi sa Maayong Buntag Mindanao Facebook page, sa ABS-CBN Regional YouTube channel, hasta sa I Want. Palayon lang sa pag-post, mga kapamilya, sa inyong mga pampag-good vibes ng istorya o ka mga balita o pagpadangat sa inyong mga concerns din sa official Facebook page sa Maayong Buntag Mindanao. Kami yung kasalo matag-buntag sa mga nagbagang balita o preskong impormasyon. Hangtod sa Lunes, mga kapamilya, o banigihapon ni dinilang sa Maayong Buntag Mindanao. Maayong Buntag Mindanao.